mo birthday wish kay mother? Hindi siya masusya. Dalihan na ito bago. Happy birthday, Mommy and Tita. We always love you. Ay sarap mabuhay sa mundong ito. Digos Flower Shop, delivering happiness. Na si Ma'am Maricel? Ako po. Ay, mag-deliver lang Ma'am. I-pick up ano airport. Pa-deliver lang. Okay. Okay, puro na siya, bayran na. Ani, tulong ni ka-box good. Gamit sa balay. O, dali mong ipatod ma'am sa Purok Manasigo. Nakita mo. Aso nagikan? Wala may nangbutan, narabutas carton lang. Maricel Susas po. Worth of 50,000 nga kwan. Gamit sa balay. 50,000 ba yun? Hindi mo ma-hold up na. Ha? Dan sama na to ma'am. Nakapangalan na si mo ha. Balik na lang kita. Dan. Okay lang si mo, ibalik na mo. Sayang kayo na, unsa na siya. Ibaligyan sana mo tong amo. Lang sama na to ni ma'am. Ibaligyan sana mo niya mo sakyan. Bantay oy. Pwede na to ma-check ma'am, namo niya ma'am. Nakapangalan si mo hagod ni. Lalo na sa sandaling kayo ay narito, kayo na mahal sa buhay, kayong pamilya ko. Di ako nag-iisa, kayo'y kasama ko. Surprise! Happy birthday! Maligayang maligayang happy birthday! Happy birthday! Ikaw man ang birthday girl karon, dapat na i-proud. Let's taste it! Kanya laki? Miss Philippines. Mama, yung buntag o happy birthday. Kaya naman ni Moron? Walang yun, 47. 47? Wow. Di man halata. So magpaila-ila rin ni Mama. Ako rin si MM and kani si Abby. We are from AM Digos Flower Shop. So namin diri karon para ihatod ang pa-surprise sa sender. Kabalo kag kinsa nga sender ni? Akong anak ra gyud ang si Hazel, anang kabalo ko. So sa natog sila bagyod pero usa na ko basahon ilang mensahe. Kantahan sa kanamo happy birthday. Kanta mo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Ana din ano? Happy birthday to you. Okay. Make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! So na sila yung message, ma'am. So ana lang sila, ma'am. Happy birthday, Mommy and Tita. We always love you. From your handsome son and your prettiest pamangkin, Tatay. Sa man mo ang birthday wish kay mother? Hindi siya masusya. Dalihan na ito bago eh. Nga naman, sige lang, kasuko lang ka? Masuko man sila, Miday. Maupot. Ay, so, ikaw ang dapat maninana para di masuko si Mami. Sige lang, kagpabuyag no? Si Masya, ma'am. Sige, Good health and happy birthday day ka ng good health lang ya. Stay strong kay sa may mga maabot pa ninyong mga kuha ni kuya. Unta strong gihapon ko. Dili na ko kay. Marta message, ma'am? Sa may mensahe ni mo sa iyong anak o sa iyong pamangkin? Sa akong hilak ng putag. Salamat kayo sa akong anak at saka sa kay Hazel. Kasi layo sila, andyan pa rin sila lagi. Love na ko sila. Thank you kayo sa kanong surprise. Ingat kayo dyan.
Nag-request mo sila pasayawon daw. Kau ba nila ba? Kau ba nila? Picture na lang talaga. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masurpresa. Ang Bigos Flower Shop lang doola,